ang Ginoo ang labawng propeta diha sa atong kinabuhi. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Ako si Father Pio Macabenta, Rector sa Holy Redeemer Provincial Community sa Redemptorist dinhi sa Cebu City. Welcome sa atong inadlaw nga palandong, sa pamalandong sa pulong. Karong adlaw diha sa atong ebanghelyo gina pahimangnuan kita nga magbantay bahin sa mga mini nga mga propeta. Ang mga propeta mo influensya, magtudlo sa maayo, sa kamatuoran, pero nausab mga magtutudlo bahin sa hiwi ug sala nga mga pamaagi sa pagkinabuhi. Kini nagpasabot nga kinahanglan ta og discerning hearts o critical minds. Naipipila ka mga ilhanan aron atong mahibal-an kung ang nagasangyaw kanato, naga-influensya kanato, iya ba sa Ginoo, gikan sa Ginoo, or maghatod kanato ngadto sa kaalaot o sa pagpakasala. Pipilan ini nga criteria mao ang consistency ug integrity. Makita diha sa pulong sa tao, diha sa iyang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, kung naay coherence diha sa unsa iyang ginasulti, unsa iyang ginabuhat, ug ilabi na ang iyang positibo nga impact ngadto sa uban. Ang Ginoo ang labawng propeta diha sa atong kinabuhi. Unya, pasalamat ta nga siya ang pulong, siya ang kahayag, siya ang dalan, siya ang kamatuoran.